usa pod ni sa nakahagit nako no nga i-expand ang ako ang pagserbisyo sa atong barangay no isip concerned citizens sa usa ka barangay sa ato ang barangay Ilawod. Miduso na kita sa ito ang COC sa pagkagawad sa barangay size. Unsa man gyud imong naghat sir nga miduso ka? Actually no, before ta ni decide na muran sa ato ang barangay isip barangay Kagawad, daghan na kay itang naserbisyuhan no. In fact, I'm the coordinator of the International Wheelchair Foundation and also the National Vice Grand Sceptron of the Alpha Kappa Rho International Humanitarian Service Fraternity and Sorority. So isip humanitarian service advocate, usa pod ni sa nakahagit nako no nga i-expand ang ako ang pagserbisyo sa atong barangay no isip concerned citizens sa usa ka barangay sa ato ang barangay Ilawod. Sir, unsa man gyud imong side nga sige katabang sa ato ang public servant unsa may imong ganahan nga huptan kaso magpalaran ta unsa na komitiba man kani no daghan kay ko nga na gi-consider na mga committee nga pwede natong i-handle kung hatagan taog higayon sa ato ang mga katawan sa barangay Ilawod o inubanan sa gabay sa atong labaw makagagahom ngatong Ginoo kung iyag yung ihatag kini kay gayunan nga moserbisyo ta sa atong barangay. Ako nauna kining ato ang sa healthcare nato no pag-handle sa ato ang pagpenerbisyong medical no paghatag og medical assistance kay tungod ni ana no daghan na sad kong natabangan sa when it comes to medical assistance natay kay balo unsaon pag plaster pag process aron magamit ang ato ang funding sa gobyerno. So ikaduha, since usa ta ka batan-on nga lalaki active ta sa sports no so usa na sa laka nga pwede na tong i-handle isip usa ka batan-on nga isip advokasya nako ang mga batan-on nga dili gid sila maduol sa mga illegal na mga aktibidades no so munang gi-encourage nako ang mga batan-on gyud nga mo participate sa atong community isip pagserbisyo sa atong mga barangay sa paghatag og nagkalain-laing serbisyo no so sports isip national leader sa Alpha Kappa Rho at pwede natong gamiton ang ato ang koneksyon sa panggobyerno isip naghandle ta og baling daghanang mga membro sa Alpha Kappa Rho ato ning gamiton sa paghangyo og mga infrastructure project sa atong barangay aron daghan tang maserbisyuhan nga atong mga lumulupyo sa barangay Ilawod. Aksyon! Balita!